Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Good morning. Atong ginuhan nga adlaw pinagsanto sa misa, ug kita makapasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo kanato ug pagpangayo kaniya ug dugang grasya, ug kita makalahutay sa atong mga paningkamot matag adlaw alang sa mga nagsaulog sa ilang adlaw ng tawhan karon ato pagkampo alang kanila ang kanunay magiyahan mampingan sa Ginoo o dili ihikaw sa Ginoo ang mga grasya ilang ikinahanglan. Naigsuon aron kita angayan sa pagsaulog ning santos nga misa. Itugyan unta nato una ang ato kasing-kasing nga naputos sa sala atong payuon sa Ginoo ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan o kaninyo maigsuon kay nakalapas na akong uyamot sa nahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo kang Santa Maria kanang hulay sa tanang manghil o mga santos o kanyo may igsuon aron niyo miampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy aron dagta sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon dagta niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot kay ugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing o kay ugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong pag-ugma kanila kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang sulat sa basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni ana miadto sa gabaon si Solomon aron sa paghalad. Kay didto man ang labing bantog nga halaran. Nabatasan ni Solomon ang paghalad ug ginatos ka mga halad. Usa ka gabi ni ana samtang didto siya sa gabaon. Mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Solomon miingon, "Gipakita mo sa imong sulugoon nga si David nga akong amahan, ang gugma mong walay paglubad kay nagmasinugtanon man siya kanimo. Busa, wala kamuhunong paghigugma kaniya, ug gihatagan mo siyag anak aron mulingkod sa iyang trono niining adlaw. Ug karon, o Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David, bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad aniya sa taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa, hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo sila
pagdumala sa imong katawhan, uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon, ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ihatag ko sab kanimo ang wala mo pangayoa, bahandi ug dungog sa tibuok mong kinabuhi sa pagkaagi nga walay laing hari nga ikatandi kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, tudloy ako sa imong mga kasuguan. Ginoo, tudloy ako sa imong mga kasuguan. Unsaon pagkadili masayo, so sa kabatanon diya sa iyang dalan, pinaagi sa pagampi sa imong mga pulong. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Sa tibok kong kasing-kasing, ipangita ko ikaw. Ayaw itugot nga may salaga ko sa imong mga kasuguan. Tuloy ako sa imong mga kasuguan. Sulod sa akong kasing-kasing, gimahal ko ang imong saa. Aron dili ako makasala, bato kanimo. Tuloy ako sa imong mga kasuguan. Daykon ikaw, o Ginoo, tudloy ako sa imong mga gimbutan. Ginoo, tudloy ako sa imong mga kasuguan. Sa akong mga nabil, akong gipahaya ang tanang mga kasuguan sa imong baba. Ginoo, tudloy ako sa imong mga kasuguan. Diha sa dalan sa imong mga gimbutan, nalipay ako. Ingon og diha sa tanang mga bahandi. Ginoo, tuloy ako sa imong mga kasuguan.
humanaa kaninyo. Ang Santos na Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Namalik ang mga apostoles o nakikita sila kang Hesus. O ilang isugilon kaniya ang tanan nilang nahimo o nanudtudlo. Daghan kayo ang mga taong nagpuli-puli pagpangabot o pagpanlakaw. Tungod nini si Jesus o iyang mga tinunan wala na'y gayon. Bisan gani sa pagpangaon, busa mingon si Jesus sa iyang mga tinunan. Mangadto kita sa dapit kawaaw aron makapahulay kamog diyutay. Busa nakay sila sa usa ka sakayan ug nangita sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nainahan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahimuna pagani pagabot sa dapit nga ilang adtuan ni Jesus sa iyang mga tinunan. Sa pagkawas ni Jesus sa kayan, nakita niya kining dagkong panahon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila. Kay sama man sila sa mga karniro nga walay magbalantay ug tudluan niya sila sa daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang padala ni Jesus ang Diyos niya katunan ang mga apostoles na namali kini nga malampuson, they must have a good report about their ministry. Padala siya ni Jesus. Busa kapoy kita ni Jesus sa kapoy magkini nga mga tinunan gikan sa kahago, sa kabariyuhan, kabalangayan, nanudlo, sangyaw. Busa kita niya nga exhausted ba sila. So, ingon siya nga, wala guys na panahon sa pagpangaon, so busy, ingon siya, may siguro nga, ang lakaw ta, pahulay ta makadiyot. O kato pa mga sa awaaw. So, let us rest for a while. So, ang good support, nato, could be for the couples bonding. Pahuay, silang luhara. To be alone together. Could be also a day off for some people. It could also be an outing for some groups. Could be a retreat for religious or for the people in the church. So muna pahuway. Our professor, while he's giving us the lectures, sa boring man, kabantay siya sa mga sa klase nga katulgon, dus-op ng uban, o sa ingon siya, okay, let us have a break before we break our neck. So nanay mo tumaw niya nga maghimong icebreaker, sayaw-sayaw, para muwa ang kalaay. So, kana na maagi nga, sugyot ni Sos, klaro kayo nga, kitang tanan, di lang kutob sa trabaho lamang, naghago, kung hindi nasa tay kanang rest temporarily for a while ato tanisos. So kaya lang kita sa usa ka lugar nga waaw, nga walay distraction, nga walay noise, nga sila makahiusa aron makapahulay. We need recharging ato pa. Tapos nun pa sa ni St. Ignatius nga we retreat in order to advance. Ito na nga unong anay retreat. That's why in the church, we religious have the annual retreat every November, aside from the kanabang recollection, kanang regular recollection sa Archdiocese of Cebu, para makapalandong sab. Patay ba nga, padayon sa unahan, pero wala na, drain na ta, burn out na ta, wala na atong kahatag, we have nothing to give. Tungod kay wala na, burn out na ta. So, naginahanglan tag pahuway, but it seems to us, mas daghan ang pahuway kaysa work.
daghay outing kay sa trabaho. Muna ang problema diha, kaya nasubrahan ang outing, hindi na ang trabaho. Ang sugyot ni Jesus nga temporary mato sa ka lugar, awaaw, aron kita makapahuway. Mo bitaw na nga every worker has a day off. Sa ato sab nga sa balaod nga dunay day off sa matag worker. Muna ang Sunday nato is a kind of a rest for a while so that we can have time for our family, for ourselves, aron kita ma-recharge ika sa kahago. Usab we have time for God. Nakalimutan kita pag-ampo, usab kinahanglan tagpahuway, muna ang Sunday is our day with the Lord. Kinahanglan kita ni ana. Pero para sa mga mag-uma, para sa mga kabos, kanang rest outing is so luxurious para kanila. Kasi time ni anak tuod kaning kamo sila sa kinabuhi nga moapas sila nga makaon sila, nga sila makatubag sa ilang panginahanglan physical. Kanato nga medyo arang-arang pa mga trabaho, wala nga we can afford to have a rest. Bang maka-relax ta. Pero sa sugyot ni Jesus nga sila mapahulay, makadiyot, una ito sila sa kanang other side of the lake, dito pahuway, awaw na Pedro, nag-una pang mga tao kanila po sa na-interrupt ang ilang pahulay. Tungod kay para sa Ginoo, mas importante ang ilang pag-alagad sa ilang pahulay. Napadayon niya po sila. Ibig unta nagplano sila nga makarelax apan naaman ang buluhaton. Busa gitagaan nila priority ang buluhaton. That means a sacrifice for us, for them. Diya sa ilang ministry nga bisan to nang hinahanglan ng lawas pero tungod kay dunay immediate nga panginahanglan wala nga ilang gi-forgo ang ilang banding o pahulay tungod kay na ang kinahanglan sa ilang panabang ang mga tao na masakiton o ang tanan nga na yung mga problema binangop kanila na kinahanglan o pagpamati. Atong malandong sa atong kalingon, maka-afford ba kita sa pagpahuway? Ang pahuway, nagkaroon ng mga klase. Ato lang ka sa dagat, dito ka, malandong ka. Ato ka sa ubang lugar na awaaw, labi na sa taas sa elevated place, na dito ka malandong para taas ang horizon. Ang panglantaw sa kinabuhi, kaya kung nakakapiminti sa balay, marabag draining kayo. Mubo na imong panglantaw. Ang Ginoo nakasabot sa ato nga panginahanglan, nakasabot siya sa atong kahago busa iyang sugyot nga dunay pahulay. Mo bitaw sa Mateo mingon siya, "Come to me all who you labor and are burdened, and I will refresh you." Kaya nakasabot siya, being a compassionate shepherd, kasabot siya unsay panginahanglan sa iyang tinun-an. Kanato ang mga Kristiyano. Nanindog kita alang sa mga pag-ampo. Gikan sa malisod ug makabudlay nga mga buluhaton ining kinabuhi kinahanglan ubiya kita aron ligunon o gayuhon ang atong espiritu. Udangop kita sa Dios mahan diha sa mapabsanong pag-ampo sa pag-ingon. O Ginoo, bantayi ang imong katawhan. Ginoo, bantayi ang imong katawhan. Nga ang mga nangulo diha sa simbahan, buhion nila ang ilang panaad sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi ang imong katawhan. Nga kami nga naghago sa bugat nga mga trabaho, mubiya ug mupahulay sa makadiyot, sa ingon makakaplag kami og kalinaw diha kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. O Ginoo, bantayi ang imong katawhan. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo,
madala pagbalik ngadto sa panimalay sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, bantayi ang imong katawhan. Nga pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, ang mga masakiton makakaplag og kaayuhan gikan sa ilang mga balatian. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, bantayi ang imong katawhan. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, bantayi ang imong katawhan. Nga ang mitaliwang mga matuuhon, magpuyo na didto sa puloy-anan sa Ginoo, hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, bantayi ang imong katawhan. Alang kanatong tanan ning adlaw sa ato mga kahago paningkamot nga magpalampuson kita o nga kita giyahan ampingan sa ato mga buhat ning adlaw, magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, bantayi ang imong katawhan. O magahom nga mahan, gitawag mo kami aron makiguban kanimo, magpakunayon unta kami musunod sa imong anak, subay sa dalan ngadto sa imong gingharian, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, magampo kita ang akong inyong sakripisyo, ang tanan natong mga halad, ang atong mga panginahanglan, dunggo ng dawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawatan mo sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong Ama. Alang sa dayon pagmaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan sa titipod niyang santos. O ginunagalan kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa at mailhan sa among pag-alagad kanimo, itugot kami magdawat waluyon ini, mahimok kini nga timaan sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo sumahan Dios sa tunhay magahom sa tanan, angay o matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, kay imong gibuhat ang tao tungod sa imong kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang ginuhat sa langit ug sa yuta, nagawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanang mong anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon.
Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang ka. Santos ipadalangin mong Espiritu ro pag santos nga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan ni pasalamat kanimo ni pikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kinininyo nga tanan ug kana kay kini mo akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Di pasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom nga mga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Para magandog sa kamatayan pagkapanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimamahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kami giisip nga ngayan, mga tubang ug palagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, himdumi ang imong simbahan lugop sa kalibutan, ug himo ang mahigpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Asobispo, sa tanang mga pare ni Yusa, karamong tanang karon imong gitigom ug gipadalanginan. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay ang among gihandog ni Santos nga misa. Malaumon kami nga sila mabanhaw kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan ni Ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila, amin ko nga daygon, amin ko nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya man kaniya biya kaniya, ihatag ka na kaniya mga gahong nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog himaya, hangtod sa kahangturan. Panginanglan atong gamiton ang mga pulong ang itudlo nato sa atong manunubos.
kanimo Ginoo kay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw o grasya ning adlaw aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nag-iuga sa imong apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhing hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Maliwala sa kabugnaw sa kamuntagan, kita ang mainit nga pahiyom. Peace, shalom. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay kang panawan. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo kayo mga gilig-on, sa gasa mong kaluwasan, itugot magtuo kanunay kami diha kanimo. Aron matuod nga pagtuo, pinaagi ning hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
ug manalangin ka nato ang Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahanad ang santos nga misa, dada kalinaw gugma ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa Dios. Have a nice weekend.